Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo kang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon ko diha ni Kristo niining napulog siyam nga Domingo sulod niining ordinaryo nga panahon sa atong simbahan. Atong yapil sa atong mga pag-ampo ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Alang sa katuyuan sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, alang sa kalinaw sa tibok kalibutan, alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, ug alang niadtong mga tao nga atong gipasaligan, nga atong iampo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita niining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dakong iyamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Pusa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dikto sa langit. O kadaigdig sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos sa mahal, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapas
magampo kita. Makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Apan ang among mga katigulangan, ipahibalo ng daan, unsa ang mahitabo ni adtong gabi una, aron malipay sila ug madasig sa pagsalig diha sa imong mga saad kanila. Ang imong katawhan nahibalo nga imong luwason ang mataro nga nasod o nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat, gisilutan mo ang among mga kaaway o gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog sa pagtawag kanamo nga anha kanimo. Sulod ni ining tanang panahon, ang mainitong mga tao gikan ni ining mataro nga nasod sa tago, naghalad ug mga sakripisyo. Nagsinaaray sa usag-usa nga ilang ampingan ang balaod sa Dios ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila ni adtong karaan nga mga awit sa pagdaig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Pulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, angay sa matarong ang pagdaig kaniya. Ulahan ng nasud, kansang Dios mao ang Ginoo. Ang lungsod nga iyang gipili, alang sa iyang kaugalingong kabilin. Mula ng lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Tanawang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila
gikan sa kamatayon. Ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. Bulan ang lungsod nga ipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maaniaunta ka namo o Ginoo ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo. Ulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Kinutlogikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod. Bisan wala siya masayod, asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya. Samara nga siya usa kalangyaw. Nagpuyo siya sa mga tolda ingon ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa siyudad nga ang Dios mismo maoy naglaraw o nagtukod. Ang siyudad kansang mga sukaranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan. Bisan tuod tigulang na siya kaayo ug si Sarah dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayon, mitungha gikan ni ining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan. Ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas sa kabaybayunan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan na himuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot ug tiguma ang inyong mga bahandi digto sa langit, diin dili gayud sila makunhod. Kay walay kawatan nga makahilabot niini, ni may anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab digto ang inyong kasing-kasing. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong biste diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inig abot niya og inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nagandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan og silbihan niya. Ug bulahan sila kun hikaplagan niya nga andam, bisan kun moabot siya sa tungang gabii o kadlaw na, ug timan ikini. Kung nahibalo pa ang tagbalay kanus-a moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya mingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba nining sambingaya alang lamang kanamo o gitumong mo kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon nga sulugoon? Siya ang gitugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan katong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo niadtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang mga katigayunan. Apan kung kadtong maong sulugoon moingon sa iyang agalon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon, ug unya musugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babae, ug magpalabig kaon ug inom, ug maghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon una ni anang adlawa, nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya, ug sa panahon nga wala niya hibaluoy, tagud-taguron siya sa iyang agalon, ug pahiagumon sa gidangatan sa uban ligoy nga mga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili magandam ug dili magtuman sa ipabuhat, silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, ug makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan ra jutay nga latos. Ang tawo nga gihatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab ug mas daghan pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan.
Sumala pa sa advertisement sa Nescafe, para kanino ka bumabangon? In other words, nganong naningkamot man ka? Nganong nagbinutan man ka? Tungod ug alang lang ba kini sa imong kaugalingon? O apil ang uban? O labaw sa tanan? Alang sa Dios nga maoy tinubdan ni ining tanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang atong ebanghelyo nato karon nag-auhag ka nato sa pagpamalandong on what truly matters or what we value in life. In a world that frequently associates success with material possessions, ang atong Ginoong Hesukristo nag-auhag ka nato to consider where we are investing our hearts and our efforts. Diha sa atong ebanghelyo karon, gipamug-atan sa atong Ginoong Hesukristo ang pagkaimportante sa pagtigom og mga butang nga dili madunot, mga butang nga langit nun, dili ang mga butang nga dinhi sa kalibutan. Ug iya kining gikumpara kining maong earthly treasure which are prone to decay and theft, to heavenly treasures which are eternal and secure. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sulti pa diha sa atong ebanghelyo, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan na himuod sa paghatag kaninyo gingharian. Ibaligya ang tanin niyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ug mipadayon pa siya sa pag-ingon, kay kung hain gani ang inyong bahandi, atua usab ang inyong kasing-kasing. Mga igsuon, we're not being told to be poor for the sake of being poor. This is a call to complete change of our lives. Tan-awon ko na nato ang atong kaugalingon. Unsa man gyud ang atong gipalabi dinhi? Ang butang ba nga kalibutanon? O ang butang ba nga mga langit nun? Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, pangutan-on na to ang atong kaugalingon usab. What do you value and seek the most? Nganong naningkamot man ka? Nganong nagbinutan man ka? So the Lord Himself, atong hinumduman, nga siya mao ang greatest treasure that we can have. So diha sa atong pag-give up o pag-surrender sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, it does not mean nga kita mag-uol. Apan unta kita malipay, because what we give up is the source of these things that we have. So brethren, ang atong Ginoo nagpahinumdum kanato to invest in things that are eternal value. Og apil na niini ang atong gugma, ang atong pagkamanggihatagon, ug ang atong pagtabang ngadto sa mga nanginhanglan. Apil na usab niini ang pagpuyo sa angay ug matarong, ang pagpuyo nga puno niining masaligon diha sa atong Ginoong Hesukristo. So mga igsuon ko diha ni Kristo, dili unta kita madala niining mga false promises, nga dala niining mga bahandi sa kalibutan. Instead, focus unta ang atong attention on the kingdom of heaven nga maoy gipadayag sa atong Dios. Let us strive to live as if it were our first, our last, and only day,
puy-an nato ang tagsa-tagsa nato kakinabuhi sa matag adlaw nga makapahimuot sa Dios, so that we can reach the end of this earthly journey with God in our heavenly kingdom. Sumunang ato kunong pamalandungan ug susihon ang atong mga prioridad sa atong kinabuhi. Tanaw na to, ug andam ba ta niini ihalad sa Dios? Andam ba ta nga i-surrender, lakip na ang atong mga sala? Dili na lang ta moingon sa Dios, Ginoo, gusto kong mausab, pero ayaw lang sa karon. Kundili muusab kita, usbo na to ang atong kaugalingon karon. Kay wa kita makahibaw kung makaabot pataugma. Subo sa mga igsuon ko diha ni Kristo, unta diha sa atong kinabuhi, diha sa atong pagpadayon niining atong santos nga misa, let us keep in mind nga ang matuod nga bahandi mao ang pagpuyo sa kabubuton sa Dios ug pagsubay sa iyang mga gipang buhat ug dili ni anang mga butang nga ania sa ato ang tugkaran. Kay gisulti pa sa atong obispo, ilabi na sa atong obispo nga kanhi obispo si Bishop Emilio Bataclan, nga maingon siya nga kining atong mga bahandi sa kalibutan unta makahinumdum kanato sa atong langit nun nga amahan. Kay dili man kini dautan nga kung unsay anaa nato, kini lamang mahimong dautan kung kining bahandi maunay nagdumala kanato, dili kita maoy nagdumala niini. So mao nang magampo kita sa Dios nga ablihan unta ang atong mga kasing-kasing, ang atong alimpatakan ug hatagan kitag kusog ug kaisog to follow the path of Christ to eternal life. Ug atong pangutan-on ang tagsa-tagsa usab nato kakaugalingon. Unsa mga bahandi diha sa atong kinabuhi nga maoy nakapalingla o nakapahilayo kanato ngadto sa Dios. Andam bata nga i-surrender kini ngadto sa Dios. Andam bata nga mo let go niining mga worldly attachment and truly to embrace the joy that Christ brings in our life. Karon natong litukon ang timaan sa atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan ng makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usang kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan.
Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagailag kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig sa Dios atong mahigugmaong Amahan, mudangob kita kaniya dala ang atong mga pangamuyo, magampo kita. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo. Nga ang simbahan, mamahimong timaan sa paglaong nining atong kalibutang buak. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo. Nga ang tanan nga nagkatigom dinhi, aron pagsaulog sa santos nga Eucharistia, maalimahan pinaagi sa pulong sa Dios, sa ingon makabaton sa kahingpitan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga pamilya nga nahimulag tungod sa bisan unsang hinungdan, makasinatig kahupayan sa mahigugmaong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton, nga nanag-antos sa balatian, mahupay sa makaalim nga presensya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan, gikan niining kinabuhia, makadangat na sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo. Langit nung Amahan, dungga ang among mga pagampo ug pasinatia kami sa imong kalumo. Ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang sab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga agamhanan, magahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa,
ni Jose among obispong tigdumala og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tao, kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya. Gihatangan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya. Hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo nimong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa panulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon natong ipakita ang timaan nga kita managsuon. Panagdait. Kordero sa Diyos nga nagawag sa sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy, kaluy kami.
Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mayong buntag sa tanan. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa mga urgent repairs and pastoral programs of the parish. Ikaduha, ang atong team o pastors mapasalamaton sa mainitong pagdawat sa katilingbang matuuhon atol sa simultaneous general reshuffling ni adtong miaging Agosto 5. Ang installation sa bag-ong team o pastors pagahimuon sa Setyembre 8 sa alas 10 sa buntag. Pagapanguluhan kini sa atong talahurong arsobispo nga tigdumala, Most Reverend Jose S. Palma. Gidapit ang tanan sa pagsalmot sa maong kasaulugan. Ikatulo, nagpadayon ang pagbisita sa Birhen sa barangay sa mga kapilya nga sakop sa atong parokya. Alang sa schedule sa pagduaw sa imahen sa inyong kapilya, palihog pakisayod sa opisina o sa presidente sa kapunungan nga si Brother Mario Gumba. Ikaapat, adunay pagahimuon nga General Assembly sa parokya karong umaabot nga Setyembre 7, alauna sa hapon. Daghan kayong salamat, palihog panindog. Ato sa nga pasalamatan ang ato ang mga nagpasayon sa atong liturhiya karon, ang atong lectors and cantor, ang ato ang magduduyog, ang choir, ang atong mga sakristan, mga Eucharistic Minister of Holy Communion, ato wasad silang hatagan o pasalamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ginoo, kaluy ang imong katawhan. Itugot ka namo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala ka namo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan. Nga imong giandam alang ka namo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ugang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukun sa dunta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nahalad ng misa dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo.
Maayong buntag kaniyong tanan. Buntag sa Father,